What's up mga higala no? Mga adlaw na yung tanada na I'm back again with another video mga higala niya. Pasensya na mo mga higala o karon pa ta nakabalik og video kay medyo ug sa gingon pa karon pa gyud ta ka lugar. Nya karon mga higala akong istorya ninyo sultian ta mo kung say nakanindot nga na magpuyo tag bukid para sa ngani ba oh. Nya share na ako mga higala gikan ko nagpagupit na wa pa mao pay pag-uli nako. Unya inigabot ako sa balay, istoryahan ta mo kung sa'y nakanindot yung magpuyo tag bukid. I'll be right back. No? Naglumlum na ka no? Daghan nagpisaw haron, daghan tag makaon. Alright. So mga higala, naabot na ko sa balay mga higala niya. Karon pinakauna na kong istorya ninyo mga higala nga nindot magpuyog bukid kay anli tubig basta nalay tabay para sana nay kanay na tabay na kay ara usay ara may magkuhag innon usay ara may magkuhag para sagol sa nilungag panligo panggamit sa kanang panlaba daghang kay gamit niya anli kayo wa kay bayron nun kay nga nay tabay o anli kayo para sana karon padung ko maligo magtimba kog tubig so kuyogi sa ko ninyo. Oh, anli tubig mga higala bisa pag ganahan ko maglumos diri kay ako rang usa. Pwede kayo kadagagay tubig. Ginagawa mo. Ikaduhang rason mga higala nga lamay kayo magpuyog bukid kay daghan kay CR diri. Di ka maproblema bisag way iniduro diri ang imong problema hon diri ilo. Kanang luyos tabay mga higala kita mo nang luyos tabay nga kalibunan mo ang CR na mo tanan asa mga kitag balay nga bali nga nag CR ari ras bukid. Bisan pag magkalibanga ka bisan pag kada minuto ka malibang anli kayo kay ilo ray mong kinahanglan di na ka manginahanglan iniduro. Unya akong sulti ninyo mga higala kanang butang-butang sa inyong naong no ayo mo pag-apply lain buang ang inyong gamiton kanang kati panlaba. Ngani ba kini ba ngani mo ni gamiton niyo yung naong buang puti mga sinina naong pa ka. Ginagawa mo. Ana ba mo ni saktong panglimpyos naong mga higala. Puti oy. Kainit namatay. Pa. Unya ikatulong rason mga higala nga nindot nagpuyog bukid buang mingaw kayo diri paminawa guna ninyo. Wag gyud lain sa basa-basa mga higala ako ra gyud. Tungod gud sa mingaw diri magkunahuna kag hikog. Ay ikaupat nga rason mga higala nga nindot nagpuyog bukid ta kay unya ra kay mo tiwas akong ligo kay basig panhuton ko ani. Ngaon ta mga higala. Ngahodan. Petong danggit o ginamos. Ginamos. Ano na message as bukid. Ang sunod nga rason mga higala kung yatag ninyo nga nganong nindot og magpuyo tag bukid kay way daghang sakyanan, way traffic, way daghang aso. Di ka hadlok diri maligsan ang imuhan diri daghang has, di ka hadlok maligsan pero hadlok ka paakan. Nya nakanindot po diri sa bukid mga higala kay ug magkugi lang ka diri daghang kag makaon daghang prutas diri. Sagol o bisag utan nay. Mga taong, kalbasa, batong, basta kugihan na ka diri makakaon jud ka. Pero karon ang sudan way taong, kalbasa, batong kay wa pa may bunga. Daghang po klaseng prutas diri mga higala. Mangga, yabana, sa kung magsako lang yun, magkugi lang ka diri makakaon jud ka.
usapod sa rason mga higala nga nindot magpuyog bukid kay simbakog magkusog-kusog uwan diri di gyud magbaha kay wa may kanal diri mga barado. Nya pero buyag daghan man kayo diri mga kahoy. Ang nakaapan na po diri mga higala kay og nay hinabang gikas gobyerno dugay kay makasuod diri kay bukid man lisod man kay agianan. Muna ang giingon sa ubang tao diha nga nagpuyog bukid nga ayaw gyud mo kaawaw nga nung ayaw mo kaawaw nga na mas bukid nagpuyo. Kay kining makapuyo tag bukid, bless na kay ta ana. Layo kay tas pollution diri. Unya dapat gani proud ta nga taga bukid ta kay usahay baya. Mas naa pa respetar ni mga taga bukid kaysa mga taga syudad, pero ang uban ra wa ko ingon ni tanan. Nya mo to mga higala, daghan pag rason ko nginong ginindot magpuyo tag bukid pero kay nagdali mo kay maduwa og basketball na. Shout out, trust the process. Kumaol lang sa to, bro. Ay kalimot og subscribe og notification bell ba para maglingaw-lingaw ta. Adto na ko mga higala, one love. La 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 la.